Atong tigaagamay pagtagad kini mga pagpagarpar sa mga Catholic Faith Defender kung CFD. Nga matod pa nila daghan na kuno kaayong mga pastor gikan sa nagkalain-laing relihiyon nga nahimong Romano Katoliko ug mikuyog kanila. Mga igsuon, kinahanglan kamo mga naminaw karon wise mo. Kay dunay mga tawo nga gikan sa lain-laing relihiyon, ang relihiyon nga ilang gigikanan otro pong kulto. Ug dili tanang pundok nga nagpatuo nga dunay pastor nga iya sa Dios. Ikaduha mga kaibigan, naagay mga pastor nga nibiya sa usa ka simbahan tungod kay nakasala sila o gibadlong sila sa ilang mga pangulo. Kay di man sila padisiplina, mao nang nihawa sila og nibalik sa simbahang Romano Katoliko. Ikatulo mga kaigsunan, dunay mga tao nga nagpatuo nga sila pastor ug nagpasakop sa usa ka relihiyon, apan ang tuyo lang di ay mga kaigsunan financial support sa usa ka relihiyon o simbahan. Ug sa dihang dili nila makabot ilang pangandoy nga gitawag og financial support, mopahawa na sila sa relihiyon nga diin sila nasakop ug mobalik sila sa simbahang Romano Katoliko. Ikaapat mga kaigsuunan, dunay mga tao nga nagpailagi silang pastor apan dili sila grounded, rooted sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Wa sila kabangkaagan sa tinuod nga history sa Biblia ug kulang sila sa pagtuon sa Biblia. Ikalima mga kaigsuunan, doon ako'y nahibaw-an nga nagpatuong mga pastor ni balik sa simbahang Katoliko kay giofera nilag negosyo o gitigaan nilag binulan nga kwarta. Dunay nisulti nako mga higala nga usa ka pastor kaniadto gipapil og ginbitar sila sa mga Catholic Faith Defender, unya gi-incubate sila pila ka mga adlaw o hapit usa ka semana ug unya gioferan sila og negosyo og suportang kwarta aron lamang ilang i-denounce ilang pagtuo unya magsangyaw sa relihiyon sa Katoliko. Og ilang ipaila nga sila kaniadto pastor sa usa ka simbahan ug usa ka relihiyon apan karon nibalik na sa gitawag og simbahang Katoliko nga gitukod daw ni Kristo. Tungod sa suportag negosyo, nikuyog sila mga kaigsunan. Ikaunom, dunay mga tao nga nagpailang pastor kaniadto ug nibalik sa simbahang Katoliko kay nga naman nindot man ning mga Catholic Defender ta kay human sa quorum, human sa ilang panagtigom, mag-inom man na sila mga kaigsunan. Kauban silang pari, mag-inom og Red Horse, mag-inom og Pilsen, ang uban mag-inom pagtanduay, pinanguluhan silang pari. Bisto na kay na mga kaigsunan ay ang ilang gipangbuhat unya moingon pa sila mga igsoon nga tinukod daw sila ni Kristo. Gunya ang ilang kinabuhi wala matukma sa pagtulunan ni Kristo, hasta ang ilang doktrina wala magtukma sa pagtulunan ni Kristo nga naa sa Biblia, hastang surambawa mga kaigsunan. I hope and pray nga kamo magmata na kamo mga Katoliko nga open-minded, basaha ang Biblia, sundaon sa pagtulunan sa Dios nga gitudlo sa mga apostoles, kay ang kaluwasan makaplagan lamang diha ni Kristo. Ang kaluwasan o kapasayloan makaplagan lamang diha sa Dios pinaagi ni Kristo ug siyang pulong nga nakasulat sa Biblia. God bless us all mga kaigsunan. Punto Biblikal.